karon ani ang sumpay niya itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Lakaw ko. Asa mo kalo? Doon ako si Hippie. Og, madiretso ko nga dito sa mayor. Pero no. Mag-istorya raw niya ko sa Brinato. Pagyoon ako ang Hippie og mayor. Nga, di lang patyon ang mga niiskapo. Ilabi na sitasyo. Sige, di ako na. Buang gining tiguangan na. Mula pa di siya natasyo. Tanaw ta. Una, kapabay-may mo. Very good. Very good kayo nga. Iyan ang gipuhat yun. Nagkatawa bitag kus balita rin. Nimot kay ko. Epektibo yung gaya ng atong gihimo karon. Kay nakapasabot ni sa kadako siyang kaso. Ug namiligro pagit karon ng kinabuhi. Mao gyud. Berting delikaduha sa iya kinabuhi karon rin. Di ang mo dead or alive. Pero doon ay nakadaot. Oh, sama rin. Kaya ang tiguang nibati pag yun og kaluoy nga tentasyon. Insister gid siya. Ngayon ko nung hangyoon ang mayor aron dili pahamtangan og silot kamatayon si Tasyo. Pero ang pangutana, kung musugot ba ang mayor? Nga daghan naman ang nasayo ug nagkauyon sa desisyon sa mayor nga dead or alive yun silang tanan nga miskapo. Wala lang kumutubay, Neil. Wala lang. Kinabaw mo ko nga, huwag yapon siya mahimo. Kaya kung iatras sab na sa mayor, delikado nga siya po'y madaot sa mga tao. Mao yun. Mo nga, nagkatawa na lang kung naminos tiguang, Neil. Pengo rin kadas kadaugan na rin. Kadaugan. Kana, wala nang kapaing na, Neil. Bisag kung saon pag lihay sa kapalaran, anhigid siya mo pabor na to. Bitaw. Pero, Rena, ano kong pangutana ba? Ha? Kung kano sa adyo ka ni matuman ang tanan na itong gidam ko. Tanaw biyan ako, ligon pa kayo sa luluguryo ni mo. Mga sunod tuig ka. Layor kaya itong sunod tuig, Neil. Malagmit, ang pinakadugay nga kung itagal, usa ka buwan ra, nga matuman na ang tanan na itong ipangandoy. Usa ka buwan? Oh, usa ka buwan ang pinakadugay, Neil. O kung makakita pag yung taog nindot nga binta, malagmit, ang pinakasayo, mga duwarak simana, Neil. Wow! Paskang ni Dutang balita rin. Mauna akong gusto nga may tabo. Pero, sa maging sikreto ni mo nga plano karon rin. Mahimo ba nga imo na kong sultihan daan? Ha, Ren? Ay, pasensya na kayo ninyo, Lita, ha? Nga nagabihan ko og bisita din sa inyo. Wa na'y kaso, Greg, uy. Di pa man sa gabiin na kaayo. Alasot sa pabaya. O unsa may gusto ni mong mainom Saman. dadi. Ikaw may dadi na ko. Dadi ka na ko ba? Oh, dadi. Unsa may gusto ni mo kape iho? Ha? Iho. Iyo. Ayaw na pagtagad, dadi. Tuod di ay, Greg ba? Unsa na may balita ni Tasyo? Ay, kuan ka nang gahapon nag-istorya ni Mayor sa Hipe. Mato nila, patay ubuhi idyot ang gusto nilang mahitabo sa tanang mga nakaiskapo nga piniriso. Patay buhi. Para na ko no, iho. Sa mandad. Sakto lang na ang desisyon nila ni Mayor og Hipe. Angay gyud nga hipuson ka ng matawan na. Ilabi na nga notorious silang mga kriminal. Kuan man ko dadi kanang kuan ba dadi ba di ba gidon ta ko gusto dadi. Ilabi na nga daghan pa ko ba nga gustong masayran sa kason Tasyo. Kung nganong nahitabo ning mga butanga dadi. Gusto kong hatagan sa tanang katinawan kung nganong nabuhat ni niya. Bitaw. Dadi. Delikado gid kaayo kun si Bako dunay daot ang mahitabo ni Tasyo. Mao. Dadi. Unsa una lang? Di ta ka paminaw siyang bahin kung unsa gid tinud-an ang nahitabo, di ba? Alam magod na ako no. Kung ako ang pasultihon. Dadi. Kining iyang pag-iskapo. Yaman. Timaan ni nga naglikay siyang manubag sa dako nga sa nga nahimo.
Kung ako pasultihon. Tay, Kung ikaw. ayaw sa pagingon anak tayo, uy. Kung ikaw. O pa ba kita masayod sa kinatibukan, tay? Tingano, unsa man na iyang gibuhat ni Renato? Di ba nga, dako man kailang sa... Mao gani na gusto na itong masayran, tay. Kung nganong nahimo to niya. Magadat. Pero yapon ta. Daddy. Kung ako ang pasultihon, Ay, kay Sulti na. sa gibuhat niya nga may iskapo siya, nagpamatuod lang yun nga tinud-anay yun siya nga sadaan. Dili lang ta muhukom dayon, tay. Nagan ba yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo? Kana, mas nila nindot tayo daan. Parehas kita gwaruganan lita. O, di ba, tay? Gani, gusto na ko siyang maistorya. Kay daghan pa ko gustong ipangutan ng ato niya. Pasensya na kay ka, iho, Guryo. Daddy. Ako, kung ako ang pasultihon, Ikaw, Daddy. igo lang kung ipagawa sa akong opinyon. Oh, ay, sagli lang, Daddy. Daddy ko ka na kung wanay kaso, Dad. Kanang nakasabot man ko si mong punto. Ang ako lang yun sa pagkakaroon, gusto na ako nga may istorya sa tasyo. Ay, di ko gusto nga dunay dautang mahitabo niya. Gigi. Gitahod na ko ang imong gusto, iho, Guryo. Hindi tama na naon, oy. Iho. Nakasabot ko sa imong punto. Oh. Manghinaot lang ta, nga walay dautang mahitabo ni Tasyo. Pitch. Oh, may tao. Mingaw mo kayong palibot. Asam ka rin siya. Mabalik lang ko sa agi. Likalo kung magpabilin ko ni Dugay. May mga tao sa gawas. Kinalang mo pahawa na ko din eh. Ay, Tulibia. Tulibia. Sa man, daday. At sa man, di ko tinuod ang imong gisultin ako. Ha? Ang hain adto ba? Ay, kadto bang miingon, nga ang giingon ba nga, way sa man si Renato sa iyang lawas. Ah, Oh, tawa man. Nanong kalit kagkatawa diyan? ay pastilan. Seryoso gid kaayo ka, oy, daday. Oh. Kumidya raman ko to na ako, god. Ay, amaw man di ay ka. Di ba ka magtarong istorya, Tulibia? Di ba yan nakakumitahang butanga? Ay, ikaw sad ba? Ikaw ba? Seryoso sa gid kaayo ka, uy. Naabo ko'y lawas na di madutag bala. Pero nga nung nabot mo sa mga simurahuna nga mo kumidya, gingon na nabi. Ay, walang. Trip-trip lang ko ning ako, daday, god. Ay, trip. Nindot na. Wala magag nakasampo. Pero, Kasampo ka? uy, ikuha na. Pero, day, Oh, saan? kanang, kuan ba? Oh, saan man? Naluoy bitaw kung naguna-una ni Tasyo. Oh, naabot na sa gantasyaw. Ngayon naluoy mo kanyang kriminal man to. Pero mutuo ka, day, nga tanang piniriso kriminal. Aw, naasab siguro ay mga inosente ay. Pero si Tasyaw, di yun to, inosente. Ay, di sura ba ya, uy. O sabay lison. Sa tinuod lang, no? Naluoy yung kong Tasyo. Mura man sad og buotan to sa dagway ba? Managad ba gito siya? Ay, dagway rin buutan adto ay. Pero siyang gibuhat rin ni Renato. Uy, di yun maayaw. Uy, misibat pa siya rin makalikay sa dakong silot nga nagpaabot niya. Time pa. Oh. Asa ganitong ila, day? Ay, maagian Renato. Ay, dool kay mituhan. Katog doon ay gamay nga gianan pa dun sa mua. Ah, Oh, ay husto, oo. Nahinumdum na di ay ko, di ay. Hinumdum na. Katong dunay mangga nga nabali ang dakong sangano. Oh. dito. Moto ila. Di ba to aman sa nagpuyo dito katong ginganlan o pipito? Ay, kayo. Silang duha may napuyo itong doon ang gamay tayag. Kaya naman, nagplano ka masura dito. Ay, wow, uy. Nangutana lang gud ko, gud. Hoy, Oh. Shh. Uy, unsa man? hoy, Rubia. Unsa, uy? Hoy, di kaya dito na Sige, tumutuan, ha? magpanguhit, ha? Di kaya dito na to. Oh. Okay, delikado kito sila, uy. Hindi may mong patak kag pagigsuon na itong mga tawa na. Peligros kay labi na nga nakaiskapok sa stasyon. Ay, lagi, daday. Di man gyud ko mo kumpiyansa ba? Ano? Ang ako lang, naluoy lang sa kong naguna-huna kay namiligro baya sa dangyang kinabuhi. Ana. Bala na lang na sila. Basta, dili kita mapagan o maamang. Dito magkugikan sa ilang pipito gaw. Wa man siya dito. Duha ra ng kaadlaw nga wa ko makakita niya.
Wa na sa bitaw ko makakita niya gaw. Pero may pila siya mo akitin he. Usahay mo hapit pamanggani. Nagkuuling kito siya maayo gaw nga napriso in taon sa syo. Daghan may gid ang naguol gaw. Kita nga yung mga suod. Ilabi na gid si Lolo Goryo. Nakita di mo ni Lulugoryo gaw? Dili man siya gabi igaw. Ug matod niya, naguol sad siya uy. Mingon man gani siya nga iyang gihangyo ang mayor og hepe nga dili lang pahamtangan sa kamatayon si Tasyo o katong ubang mga piniriso. Bitaw gaw. Dapat dili na lang nila patsyon. Uy, kay kuyaw kaayo og mataymingan unya siya. Kami tuo ba ko sa gisulti ni Pipito nako gaw. Mawag sa si Tasyo. Maul lagi gaw uy. Pero nga naman sad uy nga may ahap man gyud og ikyasis prisuhan. Gipaabot lagi unta to niya ang higayon. Total, mapamatutan man sad gyud niya susgado ba nga. Wa siya isa kun tinuod man gani ang tanan nga gi-frame up ra siya nila ni Renato. Aw, tingali. Makaingon sab tagaw nga nasayop tuot to siya. Pero naasag gyud rason kung nganong iya ni gihimo. Kay dili baya sa lalim nga mapriso ka sa nga wa nimo himo ah. Unya magpaabot pa ka pila ka tuig una pa makuha nimo ang hustisya. Kay bawo na ka, lahi bening atua, kailangan kayo dunggo ng imong kaso. May punto sa kaana dihan dapita gaw. Pero matod ni Bertie na ko gabi eh. Naaman gid si plano nga iya untang tabangan si Tasyo gaw. Kay gusto gid siyang masayod sa tanan. Ang mayong istoryahon ni Lolo Goryo gaw no, si Pipito. Kay nakasaksi man gid kuno siya sa tanang panghitabo. Bitaw no? Sige lang gaw. Mubalik magituon niya si Greggy din eh. Ako lang unya inon nga angay sila magsultihanan ni Pipito. Mas may pagaw kay mahimo masabuog akong inon si Pipito aron gid sila magkasultihanay. Sige gaw. Magtinabangay lang tagaw. Kung magkita mo ni Pipito, may bawa lang sa daan. Maulagi gaw-gaw. Ako gid siya sultihana. Kay sigurado ko nga makasulti gid si Pipito sa tingod anang detalye. Mauna siguro ni ang bahay ni Pipito o Tasyo. Ano naman umingaw ang palibot? Ayo! Ngayong buntag! Pipito! Pipito! Uy, murag wa gitaw da? Asa man di ka ni siya? Kinsay mo gipangita, Silvia? Renato? And ayan guys, sundungan din nyo no, ang part 26 sa ang Caribal kong Lolo. Og lang yan po ta guys no, para maghatag og reaction video. Sa ba to ang last part guys? Atong Eric Colbe. Recap na to guys ang gahapon nga. Ay ako. Sama rin. Kaya ang tiguang ipati pag-ilukiluin ang Tasyo. Insister gid siya. Niya ko nung hangyoon ang mayor aron dili pamdangan og silot kamatayon si Tasyo. Ay. Si Tasyo guys no na. Ang mayor di ay mo muhatag og death penalty aw hukom di ay. Ay noon kung iskuan siya no, membro sa vigilante. So grabe na yun ang krimen na himo ni Tasyo guys no, kay una gikuan no si Renato. Ibunog nila nya karon di pusil na pud no. So sagbot na sa katilingban guys si Renato no, o si Tasyo. Mo nang gihamtangan siya no sa pinakabugat nga silo. Pero ang pangutana, kung musugot ba ang mayor? Nga daghan naman ang nasayo, nung nagkao yun sa desisyon sa mayor. Nga dead or alive yun silang tanan, nga miskapo. Wala lang kumutubay, Neil. Wala lang. Kinabaw mo ko nga, huwag yapon siya mahimo. Kaya kung iatras sab na sa mayor, delikado nga siya po'y magdaot sa mga tao. Mao yun. Mo nga, nagkatawa na lang kung naminos tiguang, Neil. Pahingo rin ka na sa kadaw ka na rin. Pero, Renat, ano kong pangutana ba? Ha? Kung kanusado ka ni matuman ang tanan na itong gidam ko. Tanaw ba yan ako? Likon pa kayo sa lulukur yun mo. Mga sulutuig ka. Tuma na ang tanan na itong ipangandoy. Usa ka buwan? Oh. Usa ka buwan ang pinakadugay, Neil. O kung makakita pa yung taong nindot ng pinta, malagmit, ang pinakasayo. Mga duwarak si Mana, Neil. Wow! Pas
Ang nidutang balita rin. Mauna yat, di mo konsultihan daan. Ha, Red? Sa may gipangandoy sa duha guys eh. Sa may gipangandoy sa duha. Malayo ra daw ang duha kasi mana. Matuman na. Wala jud ko na inform guys. Yan bisag naarta sa balay guys no, pero mutang yapon tag judoran. Apela man yun no sa atong proper hygiene sa kitaran guys, pero is kaan man good, dili ko comfortable guys kung dili ko mamutang yun judoran sa ilog. Ay, pasensya na kayo ninyo, Lita, ha? Nga nagabian ko og bisita din sa inyo. Walay kaso, Greg, uy. Di pa man sa gabiin na kaayo. Alasot sa pabaya. O sa may gusto ni mong mainom, Mahaw ta guys, bahaw. Guys, bahaw guys akong gitughong. Sige raman ko diri mabahawan oy. Isa ka sa kwan guys, isa ka baso. Duha na ako kalumpagan. Duha ka kananan mo ng kwan yun. Nang sige gyud ko diri guys mabahawan. Pura mong good isa. Daddy. Ikaw may daddy na ko, oy. Daddy ka na ko ba? Oh, daddy. O sa may gusto ni mo, kape ay iho? Ha? Iho. Iyo. Ayaw na pagdagat, daddy. Tuod di ay, Greg ba? Ano na may balita ni Tasyo? Ay, kuan ka nang kahapon nag-istorya ni Mayor sa hipe. Mato nila, patay ubuhi yun ang gusto nilang mahitabo sa tanang mga naka-eskapo nga piniriso. Patay Para buhi. na ko no, para. Lang. Ka-eskapok pala to sila guys. Sabi ko nakapen sa to. So sa tanaw ninyo guys, makatarunganon ba ang ingon ni Mayor nga dead or alive kinahanglan dakpon? Grabe. Ako no, iho. Sa mandad. Sakto na ang desisyon nila ni Mayor og Hepe. Angay yun. Nga ipusod ka ng matawan na. Ilabi na nga, notorious silang mga kriminal. Kuan ka ng kuan manggo dali ka ng kuan ba dadi ba di ba doon ako gusto dadi. Ilabi na nga daghan pa ko ba nga gustong masairan sa kasuntasyo. Kung nga nung nahitabo ning mga butanga dadi. Gusto ko matagan sa tanang katinawan kung nga nung nabuhat ni niya. Ay, ikaw ulit. Bitaw. Dadi man ang tawagan. Mas tigawang pamatog tingo ko ng dadi. Nila itong anak or call sign lang nila guys. Delikado gid kayo kung si Bako dunay daot ang mahitabo ni Tasyo. Mao, mao. Unsa una lang? Dita ka paminaw siyang bahin kung unsa gid tinud ang nahitabo, di ba? Alam magod na ako, no? Kung ako ang pasultihon. Daddy. Kini iyang pag-iskapo. Sa Di mandad. mani nga naglikay siyang manubag sa dako nga sa nga nahimo. Kung ako ang pasultihon. Tay. Kung ikaw. Ayaw sa pagingon anak tayo, uy. Kung ikaw. Mo pa ba kita masayod sa kinatibukan, tay? Tingnan, no? Unsa man iyang gibuhat nila na to? Di ba nga, dako man kailang sa... Mao gani na gusto na tong masayran, tay. Kung nganong nahimo to niya. Maganda. Pero yapon ta. Kung ako ang pasultihon, Ay, kay sulti na. sa gibuhat niya nga may iskapo siya, nagpamatuod lang yun nga tinudaan na yun siya nga sadan. Dili lang ta muhukom dayon, tay. Dagan ba yung rason kung nganong nahimo ni Tasyo? Kana. Mas nila nindot tagyod na. Pariyas kita baluganan lita. Oh, di ba tayo? Gani, gusto na ko siyang maistorya. Kay daghan pa ko gustong ipangutan ng ato niya. Pasensya na kay ka ha.
Iho, Goryo. Ako, kung ako ang pasultihon, Ikaw, Dad. ego lang kung ipagawa sa akong opinion. Oh, ay, sabi lang, Daddy. Daddy ko ka na ako. Mao ba? Wala kaso, Dad. Kanang nakasabot man ko si mong punto. Ang ako lang yun sa pagkakaroon, gusto na ako nga may storya stasyo. Di ko gusto nga doon ay dautang mahitabo niya. Gige. Gitahod na ko ang imong gusto, Iho, Goryo. Ito tama na naon. Tayo. Nakasabot-sab ko sa imong punto. Manghinaot lang ta, nga walay dautang mahitabo ni Tasyo. Bitch. May tao. Bingaw kay palibot. Asam ka rin siya. Mabalik lang ko sa agi. Likalo kung magpabiling ko ni Dugay. May mga taos gawas. Nalang ko pa awarik din eh. Tuwa na. Sinsam to mga tawhana guys. Mga daotang tao to ba? Mga tambay. Batripan ka si Grega ng higayon na. Kaon ko guys. Itlog rang sudan. So man to guys. Man atong pamahaw no. Og humana pod ang atong pagpamati sa drama. Thank you so much sa mga nagsubaybay. Naku, kadali sa oras guys. Uy, hapit naman alas 3. Hapit na yun alas 3 guys. Thank you so much. Thanks sa RMN and more power. Maiga nga kaatuhon ka natong tanan.